Hinulsulin ninyo ang inyong mga sala, salig kamo sa maayong balita. Marcos Kapitulo 1, versikulo 14. Unang-una, gipahinomduman ta ni Juan nga importante ang pagpangandam aron mamahimutang angayan sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Sa ano to pagpangandam, basulan ato ang mga sala o salig ta sa maayong balita. Ikaduha, sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 4. Gitataw diha kung unsa gyud ang ato ang buhaton diha sa ato ang pagpangandam. Limpyuhan nato ang dalan sa ato ang Ginoo. Ang dalan diha mao nga ato ang kinabuhi. Limpyuhan nato, wag tangon nato ang mga kasuko. Ang mga daotang kinaiya mo pasaylo ta sa mga tao nga nakasala ka nato. Ikatulo, ang paghinulsol, pagbasol, apil na gyud di ana. Ang pagpasaylo sa mga tao nga nakasala ka nato, dili para sa ilang kaugali, kaayuhan nila, kundi sa atong kaayo.